Amen. Yes. Hallelujah.
Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, nagsuon ganina bitang buntag paingon ako sa simbahan. Ang kanta nagaingon, siya nagtipig nato. Pagtikang din ako sa taytayan, nadakdak jud ko. Nagtuo jud ko nga mabwasot jud ko sa kanal ingko, wala ba ko lang isnina. Ingko, nilutag yun sa Ginoo oy. Wa yun maunsa ako sa nila, yun malapok. Ang akong lubot, turog yun sa kanang kahoy. Ingko, paniyawa, itok mo dito sa. Pero, glory to God, badaog doon dito. Amen. Presence of